Og hala makaguhan no. So karon na pud dari sa simbahan. Ako na pud mong ipatan-aw dari sa amo ang simbahan ba nga. Kani bitaw mga view dari sa simbahan. O na mga bundok-bundok na dari sa simbahan guys. O yan na mga balay-balay na mga tanom-tanom da guys, na mga tagas nga kahoy, na poy magbunga kahoy. Di nga video guys, si mama nag-video ani guys kay ako nakusulod simbahan ba. O nya kan de guys, nami sa among loyo sa simbahan dari sa dapit sa among CR ba kay. Tsala mo good view dari nya dari mo adto ta sa among simbahan guys. Unya dari pud niya guys mama nya kana mga galon dia guys simon ta na namong flower vase pero di man gana namong kauban sa simbahan labi na si papa kay pangit ko tan-awo na kana dayong uban dia gihimo na flower vase so napajud dari try da kay view dari sa simbahan guys nya dagan kay mga kakahuyan nya bugno kay hangin ba. Unya kung gusto pa mag-visit dari visit da mo na dari sa Cagayan de Oro City Kiruzo Church at Tepolohon. O diba? Na mo na yung sulod sa simbahan guys nya. Na din mga bulak dari o diba? Na tanong-tanong diha kay para tsada jud talanong simbahan ba nga unsa man day mo. Napaya po view diha guys o nya dari. O diba? O diba? Seventh-day Adventist Church Kiruzo Tepolohon at Cagayan de Oro City CDO. O diba? Diha din migay na magtubig o. Dagan mga talom-talom dari guys nagpalibot na siya si Ma'am Guwapa din diha o. Dagan day tao dari sa simbahan guys no pero ang uban na sa sulod o. Na ang bangko dari nagkatag-katag na imbes nga para na sa bisita na nagkatag-katag na. Diha gyapon di nagulat silang papa kay musulod man din sila dito sa simbahan. Kani day nga lamisa guys no. Di na day gakaon ng mga bisita. O nga dari pud mi usahay magsabat school. O na namang simbahan guys. Iko namang good bupod mo na ako kay tour dari sa simbahan guys kay aron mahibalan ninyo ba unsa ang view dari sa simbahan o nay kalsada dia pwede ka pun dia gaagi ang mga motor o di ba dari gyapon nagyapon mga talon dari kay aron tsaka jud kay tan-awon ba ang motor din diha lang nila i-parking pwede ra nya daghan din mga sagbot-sagbot diha mga kakahuyan o di ba para good tsada tan-aw na mo simbahan ba online mga motor dia o na kanang motor ni papa guys nya gibot niya green coat ba kay aron diretso din mi uli ko mag-ulan. O nya guys, kay hapit naman ay mahuman akong video. Bye-bye na lang sa inyo guys. Thank you for watching sa kong vlog. Wow!